Bagyong Leon hingpit na nga nahimong usa ka Super Typhoon. Alas 10 kaganihang buntag nasigpatan ang Super Typhoon Leon sa silangang bahin sa Kalayaan, Cagayan ug padayung naghulga sa Extreme Northern Luzon. Subay niini gipaubos na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang Batanes Island. Signal number 3 ang eastern portion sa Babuyan Island ug ang Santa Ana sa mainland Cagayan. Signal number 2 ang dakong bahin sa Northern ug Central Luzon, samtang signal number 1 sa Southern Luzon. Sa labing awahing forecast track sa Super Typhoon Leon matod sa pag-asa, sa Taiwan kini maglandfall. Apan wa pa ipadaplin sa pag-asa ang posibilidad na maglandfall ang Super Typhoon Leon sa Extreme Northern Luzon. Ugma sa hapon o sa Biyernes, gilaumang makagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang maong bagyo. Wala hinooy direktang epekto sa Kabisay-an ang Super Typhoon Leon. Apan ang trough o extension ini ang hinungdan sa nasinating kusog nga paghuros sa hangin ug dagkung mga bawod. Good news hinuon alang sa mga taga-Visayas nga buot mo uli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya karong kalag-kalag kay sugod ugma, maayo na ang dagan sa panahon nga masinating. Much improved na ta ugma, that is 31 ilabi na tigbiyahe karon padung sa kalag-kalag 2024 until this weekend. Central Visayas is much improved or maayong tempo ng panahon. Balik na ta sa fair weather, isolated rain showers, localized thunderstorms ug kining light to moderate na sea conditions.